buta. Manaman magbabazo sa ini kay kunton to katiguman noy. Buli kay to kanami no tumong tinguha no to kakaput noy. Nagkabuligan ni kakanamin karuman sa bukan no at manumudit lang ilan. So ni support ara si tumod to kanta no karazawan. Buli kay kunton allo. Wala na sa ganay kay ko manama. Sige po, pasalamatan tatibo. Please remain standing para po sa ating national anthem. Hanggang mag-iil, pero sa sinalaman, halap ng puso, sa bibig mo'y buhay. Lupang hinihang, dunya ng pag-ibig, sa manlulupi, di ka kasisiyo, sa dagat at bundok, sa simula, sa langit mong buhaw, may lalang kita, alis na paglayo ng mahal. Ang isap ng mata, at may kalumay na nagilig, ang muling at araw niya kailan pa may nagilig. Doon ang araw na wala ipasita, buhay kami sa piling mo. Ang higaya ng ay mga aking, ang mamatay ng dahil sa'yo. Sa makausapa, maayong buntag kanatong tanan. Maayong pagpanagtagbo sa tanang tribo o ritual sa atong mga luman. Maayong buntag sa tanan. Okay, so akong ihatag sa ato ang atong microphone is isa-isa lang jud sa ta. Share gani magani kay di na kayo nung sa COVID. May COVID. Okay, atong i-acknowledge usab si Sir Ma'am Aliego Jubilin Bai Aquis, asa si Bai Aquis. Ayan. Ayan, tindog o kakaway-kaway na para makila-ila. Atong palapakan si Ma'am Elizabeth Bai Marikit. Bai Marikit, ayan. Marikit yun si Mamo. Si Bai Diwata. Ayan. Si Eliza Barcinas, Ma'am Eliza Barcinas, ayan. Si Ma'am Elizabeth Linciano and Sir Hill Linciano, Dato Umarahan from Panabo City. Usab si Bai Mapanaw. Asa si Bai Mapanaw? Itong palakpakan. Wala si Bai Mapanaw? Ay, natin. Si Dato Mabuligon, ang atong Dato Mabuligon. Yan, from Kapalong mga Dato, no? Kapalong, Davao del Norte. Bai Liwanag, Mamirna Chutor, ayan. Mga tag-iya sa ato ang sa ato ang Vita Plus, first Vita Plus, Tagum City, ayan. And then Dato Ahmad Bago, ayan. Ang ato ang Dato diri sa may Libuganon from Kagan Tribe. Si Ili Umaya, Sir Ili Umaya, ayan, may buntag. Magubo Tribe. Rahim Bustamante from Kagan Tribe, may buntag. Dato Sabandal, ayan, may buntag Dato. Taga ano pa si Dato? Libuganon mo ka Dato, no? From Busaon. Busaon. Ito pa rin kasi Dato, may kay malakitaan ba? Ayan, palakpakan na to. Manisa ang mga taga diri sa to, Libuganon o Busaon. Sabi si Dato Managsulat. Barang yung Libuganon? Asa si Dato Managsulat? Wala, nasa Dato. Pagtindo ko pala to si Dato Managsulat. Namin sila ICC board. Ayan, sa Umadjamon Tribe. May buntag. Ugusab kang Dr. Istuwesta Lolita. Asa si Dr. Lolita? Ayan. Atong guest speaker for this karon natong ritual. Ugusab si Ma'am Gladys Nicole Savior. Naglagawa si Ma'am Dato Omar
as Dato Umar. May buntag. Ayan, titog na, palakpakan. Si Dato Aptik Carmen. Dato Aptik. Ayun, Aptik siya kayo si Dato. Dato Madasig. Dato Madasig. Dato palakpakan. Si Bai Aquila. Si Bai Aquila. Asa si Bai Aquila? Wala si Bai Aquila? Si Dato Matulungin. Yan, si Dato Matulungin. Hindi ka maduol kay Matulungin ni si Dato. Si from Surigao City ni sila. Si Ma'am Juliet Iviota. Ayan, good morning po, Bai. Bai Dinagat. Si Bai Dinagat from Surigao City. Si Ma'am Nelma Arbok. Ayan, may buntag. Palakpakan na ito mga taga Surigao. Kaya layo pa dyan sila ba? And then, si Dato Henry. Dato Henry. Si Dato Henry. Di ba kaya ano? Ayan, si Dato Henry. Nag-vlog si Dato Henry. Kaubanasab na to, si Dato Maisog. Si Dato Maisog. Ang ato ang Maisog na Dato. Dari sa ano, ato lumad. Dato Matikas. Ayan. Ato palapakan. Ato mga personnel din nato sa PNP. Ay. Dato Hugis. Dato Hugis. Ay, puntag Dato. Dato Tambayaw. Tambayan. Dato Tambayan. Sir Walbert Tilip. Yan. Ay, mali siya. Kaya pa sa pharmacy. Sir, good morning. Kang Dato Rick Lodge. Kanihawag kayo maluto ni nga Dato. Si Bai Juana. Bai Juana. Asa si Bai Juana? Ay, punta. Nasa likod si Bai Juana. Si Ma'am Niknik Kadil. Ay, Sir Niknik Kadil. Ma'am Helen Kadil. Yan, pag-asa mo kayo ng kapalong ka, ma'am, no? Kapalong Davao del Norte. Ayan. Si Ma'am Rosel Dingi. Ma'am Rosel, maibot lang, ma'am. O, palusap na ito ang ato ang babaylan. No? Ma'am Maria Dingi. Good morning. Usap from Dato Ampunan, Davao de Oro. Ma'am Maria, Sir Randy Istania. Ayan. Sir Don Lukina. Palakpakan po natin mga taga-daang Davao de Oro. Sir Erwin Lukina. Ayan. Kapitan. Si Ma'am Hazel Lukina. Si Sir Isabella Boy. Ayan. Usap si Sir Marcelo M. Bomba.